Usa ka malipayon nga gabi alang sa tanan nato nga mga kapaglaom, ato mga kahigalaan o ato mga kaigsunan. Kung atong gipaminawan pag-ayo ang alawiton pagkanindot kayo mga kaigsunan. Kini nagdasig alang sa matag usa kanato nga ato kanunay igasalig ang tanan ngadto sa Ginoo kay wala kitay laing kasaligan ang ato ra gyud buhi nga Dios. Karong gabi una, ang atong suwito magahisgot kita may tungod sa pasaporte alang sa langit. Usa ka panahon, samtang ang atong higala dito nagatindog atubangan sa teller kay lagi kay gusto nga magparehistro sa iyang ticket paingon ngadto sa usa ka nasod ug samtang ang iyang mga kaubanan busy kaayo sa pagpangandam kay human naman sila sa paghimo sa pagparehistro ngadto sa teller sa maong nga eroplano, ang maong higala sa diha nga gipangutana siya asa man sir ang imong passport. O sa diha nga iyang ikuha gitanaw niya ang iyang bag o iyang nakaplagan nga iyang nabilin among passport o kunya siya naninguha nga pinagi siya mga higala nga mapadala unta ang maong passport aron makapasya siyang flight niya ng orasa apan mga kahigalaan, mga kaigsunan, wala siya makahimo sa paglupad uban kanamo kay ngano man kay wala niya madala ang iyang passport. Importante kayo alang sa matag usa kanato sa atong pagpangalagad. Ang visa sa kaluwasan gihatag na sa Ginoo alang sa matag usa. Bisan ikaw ato'y visa nga gihatag sa Ginoo apan kung wala ikay passport dili ika pwede nga makaagi sa immigration kay kanuman kay inana kay importante alang kanato nga bisan asa kita paingon ang pasaporte nga gi-issue sa gobyerno kanato mas more sa pasaporte nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato ato dadon kanunay mao kana ang sentimento sa alawiton nga atong nadunggan karong gabi una. Sa diha nga si Adan nagpakasala og si Eva dito nagsugod ang kamatayon. Apan alang sa mga katawhan gihatagan kitag usa ka paglaom for man to live eternally he must die. He must be born again. Siya matao pag-usab. Inana ka importante mga pinangga nako nga mga kapaglaom. Unsa may hinungdan, unsa may rason, ngano nga ang atong Ginoo mianhi sa kalibutan. Ato'y sayran karong gabi una ang pinaka-importante nga rason, ngano ang atong manluluwas mianhi sa kalibutan. Miingon siya sa maong pagpamulong sa Juan Kapitulo 10, versikulo 10, I am come that they might have life. Mao kana ang pinakahinungdan ngano nga siya maani aron ikaw nga naminaw karon, ako nga nagsulti dinhi, kitang tanan membro sa panimalay nga makaangkon unta niyang kinabuhi nga gikan sa atong Ginoo og dugang pa that they might have nga sila makaangkon og dugang pang kadagaya kung sila magasalig ngadto sa Ginoo. Unsa ka importante ang pagpakatao pag-usab. Mao kani ang atong tubagon sa atong pagtuon. Unsa ka importante alang kanimo sa ato nga my journey with God, a 40-day challenge to change your life forever. Mao kini ang usa ka butang nga dapat nato isayran ang imong desisyon karong gabi una makausab sa imong kinabuhi sa walay katapusan. Unsa ka importante alang kanimo ang bag-ong pagkatao. Nag-ingon ang atong manluluwas nga mao si Jesus. Jesus answered and said unto him, misulti ngadto kang Nicodemus, verily, verily I say unto you, sultihan ko ikaw, gawas kung ang tao matao pag-usab, dili siya makakita sa giniraan sa Dios. Unsa may buot ipasabot niini nga mga pulong gikan sa atong Ginoo og mitubag si Nicodemus, misulti ngadto kaniya, sa unsang pagi nga ang usa ka tawo nga tigulang matao siya pag-usab. Sa ikaduwa kahigayon, mubalik ba siya ngadto balik sa tuguangkan siyang inahan ug unya magpakatawo pag-usab? Mao kini ang iyang pangutana nga gihatagan usab sa eksaktong tubag
sa atong Ginoo og miingon si Jesus ngadto kaniya, sa pagkatinuod ako magasulti ngadto kanimo gawas kung ang tao mataw diya sa tubig og sa espiritu, dili siya makasulod ngadto sa ginian sa Ginoo. Unsa ka importante alang sa makatawan si Ginoo nga mataw siya diha sa tubig ug diha usab sa espiritu. That which is born of the flesh, nga siya nga tao sa unod o sa unod man. And that which is born, nga siya nga tao sa espiritu man. Mao kini ang tubag sa atong Ginoo ngadto kang Nicodemus. Can we analyze ato bagi unahuna, ato bagi pamalandungan kini mga butang nga mahitabo alang sa usa ka tawo sa diha nga siya iga kataho pag-usab? Ang kahimtang sa usa ka tawo may sama sa usa ka hangin nga nagahaguros. Ug niya atong madunggan ang tingog, ang kakusog niini. Ug wala kita masahi kung asa gikan ug asa usab paingon. Maingon usab niya na ang usa nga mataw diya sa espiritu. Kay nga naman, di man nato makita ang hangin. Di sab nato makita ang espiritu. Apan ang espiritu nagaliyok diya sa kinabuhi sa usa ka tawo nga kini mahitabo anytime sa matag usa ka nato. Kung ato nasabtan ang ato nga programa gikan ni atong unang gabi hangtod karon, a 40-day challenge to change your lives. Anytime the Holy Spirit will take control in our lives. John 3:8 is baptism. All essential step in the Christian life. Kini ba essential? Ato bagyo kinigikinahanglan alang sa Kristohano nga kinabuhi. Efeso 4:5 nga nakanayon nga dapat nato isayran usa lamang ka Ginoo o kini nga Ginoo mao ni ang Ginoo nga mianhi dinhi sa kalibutan, mao ni ang Ginoo nga naghatag kanato kasuguan, mao ni ang Ginoo nga nagsulti kung kamo ni higugma kanako magabantay kamo sa akong mga sugo apil ang adlaw ipapahulay usa ka pagtuo. Usa ka pagtuo nga gihatag sa Ginoo, usa ka pagtulunan nga nilasig sa mata usa ka nato nga dapat natong batnan dili lang pagtulunan nga hinimo lamang sa tradisyon o mga tao, apan ang pagtuo nga gisulti sumala pinasikad sa balang kasulatan, usa ra usab ang tinuod nga bautismo. Kapila ka bisis kamo gibautismuan? Kapila kagayon nga ang usa ka tawo nakasinati nini apan ang Biblia naggisgot bay tungod sa usa ka klase tinuod nga bautismo. Ang Biblia naghatag niini. Sa buhat 2:37 o 38. When the people heard this, sa diha nga ilang nadunggan kini, they were cut to their heart. Nasaktan ang ilang makasing-kasing sa ito pa. Naigo ang ilang makasing-kasing. Nasabtan nila. O tungod nini, nangutala sila. And said to Peter, mingon nga to ang Pedro, o sabahan niya mga apostoles, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton. Dili ba mao ka na ang usak ka pinakanindot nga pangutana, human nato nasabtan ang pulong sa Ginoo, human nato nadawat ang kamatuoran, human nato igsoon, natuna na yung mga pulong, ang mga ang pangutana nga dapat nato ipangutana karong takna igsoon, unsa may dapat natong pagabuhaton. A 40-day challenge that will change our life forever, nga magausab sa atong kinabuhi sa walay katapusan. Ang tubag ni Pedro, simple ra gyud pagayo. Og mausap kini ang tubag sa Ginoo kung ato kini igapangutana ngadto kaniya. Og miingon si Pedro, repent. Paghinulsol kamo og magpabautismo. Every one of you ang matag usa kaninyo. In the name of Jesus Christ, for the forgiveness of your sins, sa ngalan ni Jesus, alang sa kapasaluan sa inyong mga sala, o kamo makadawat niyang gasa sa balang espiritu. Makadawat sa gasa. He that believeth and is baptized shall be saved.
mo kani ang pasaporte, mo kani ang gipamulong sa atong Ginoo kadto mga tao nga nagtuo. Di ato mga tao nga giampuan ngadto sa lubnganan, di ato mga tao nga nangamatay ug niya pinagi sa vicarious baptism na bautismuan. No, it is through believing in the Lord and accepting Jesus Christ through baptism. Each one shall be saved, but he that believeth shall be damned. Nga dili sila matunglo. Unsa may buot pasabot sa bautismo, sumala sa gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 6:3 o 4. Or do you not know, wala ba kamo masayod, that as many of us as we were baptized, nga kita na bautismuan, daghang na bautismuan, ngadto kang Jesus, na bautismuan usab ngadto sa iyang kamatayon. Busa kita usab gilubong uban kaniya pinagi sa bautismo ngadto sa iyang kamatayon. And just as Christ was raised, sa diha nga siya nabanhaw gikan sa mao nga kahimtang sa iyang kamatayon, inana sab ang kahimtang nato nga sa diha nga usa ka tawo gibautismuan, siya gilubong ngadto sa tubigong lubnganan o siya usab mabanhaw from the dead by the glory himaya sa Amahan. Even so, we also should walk in the newness of life. Nga kita magalakaw diha sa bag-o na nga kinabuhi. Crucified with Him. Inana ang definition sa bautismo. Buried with Him. Ilubong gyud. Pwede ba na nga ato na lang siya wisik-wisikan na isimbolo ang santos nga bautismo. Ang usan niya mao nga sa diha nga ang tao ikalubong ngadto sa tubigong lubnganan o niya paghawason siya sama ra usab nga siya nabanhaw gikan ni anang kahimtang niya sama sa itabo sa atong Ginoo. What suggests the mode of Jesus baptism, unsa may klase sa bautismo nga gi-introduce ni Jesus samtang siya nakikauban kanto kanato. Naingon sa Marcos 1:9 o 11, and it came to pass in those days niya itong mga adlaw that Jesus came from Nazareth of Galilee and was baptized of John in Jordan. Gibautismuan. Pamingon si John, dili ko takos nga makabautismo nimo. Kay mas labaw man ka kay kanako. Apan kabalo kamo ko unsay gisulti ni Jesus. Tuguti nga imo ni himuon karon alang sa pagtuman sa pagkamataw, hingpit nga pagkamatarong sa akong Amahan. Inana ka importante aron makita sa makatawan kung unsa ang nga klase sa tinuod nga bautismo nga gi-introduce nga gisulti sa balang kasulatan og sila midiriso ngadto sa tubig og unya gibautismo ni Juan og sila mihawas out of the water. Out of the water. O ang Espiritu mikunsad gikan sa langit paingon ngadto kang Jesus og mingon ang tingog gikan sa trono sa langit, kini mao ang akong pinangga nga anak, thou art my beloved son. Sa diha nga gibautismuan siya, wala nang pasabot. Kay gibautismuan si Jesus, usa siya ka makasala. No, aron lamang makita sa makatawan ang usa ka tinuod nga bautismo, di anang uban nga klase sa bautismo, apan ang bautismo nga tubig nga siya galubong ngadto sa tubigong lubnganan. Inana ang gisulti higala mga kapaglaom sa balaang kasulatan. What changes will be seen unsa may mga kausaban nga sa diha nga usa ka tawo mabautismuhan. Sa diha nga usa ka tawo mitugyan siyang kinuwi ngadto kang Jesus. Sa diha nga ang tawo matao siya pag-usab. Mao kini ang atong makita a new heart. Mausab ang iyang kasing-kasing. Kung kaniadto usa sa katawo nga butangiro, usa sa katawo nga kawatan, usa ka tawo nga parahubog, usa ka tawo nga nakahimo og mga butang subak sa bulong sa Ginoo. This time, no longer a new heart, and will give them a heart of flesh nga hatagan sa Ginoo kasing-kasing nga unsa sa unod. Ikaduha,
nga makita nato nga kausaban sa usa ka tawo. Kung kaniadto mao kana siya apan sa diha nga iyang gidawat si Jesus o gibautismuan siya sa tubig o sa Espiritu, and be not conformed to this world, nga dili unta kamo madani nining kalibutan na, but be ye transformed, nga mausab unta ang inyong kinabuhi, nga makaangkon kamo og kabaguhan sa atong hunahuna. Usa na sa mga kausaban nga atong makita sa kinabuhi sa katawo nga nag-angkon kang Jesus nga iyang maluluwas. Ug dagan pang mga butang atong makita, that are they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Nga ang balang Espiritu, makita silang kinabuhi. Ang ilang kinabuhi kinadto, di na mo makita ang ilang pakadautan, apan ang imong makita silang kinabuhi na subay, sama sa kinabuhi ni Jesus. O sa ilang kasing-kasing, may hisulat ang sugo sa Ginoo, law written in the heart. I will put my laws into their heart, into their mind, into their heart, and write them in their hearts. And I will help, and I will be to them a God, that they shall be to me a people. Ang mga tawhan nga nag-angkon o nagdawat kang Jesus, mo ni mga tao nga ang ilang kasing-kasing abli sa pagdawat sa kabuton sa Ginoo, mahisulat dito silang una-una, sila kasing-kasing ang kabubuton sa Ginoo, ang kasaguan sa Ginoo. Mo hinungdan nga di na sila magpakasala pa. Kay naa naman automatic naman na. O ang usa sa makita nato nga kausaban sa usa ka tawo nga nagtugyan siyang kinabuhi ngadto sa Ginoo, we love the brethren. Nanay paghigugma ngadto sa mga ilang mga isikatao. Sa unsang pagi, how is the spiritual life of the believer maintained? Sa unsang pagi, nga ato kini mamintinar, nga kanunay makita sa atong kinabuhi ang pagkausab, ang kausaban. Juan 15:4-6, nag-ingon ang maong gipamulong sa maong 15:4-16 sa Juan. Magpabilin kamo kanako. Abide in me, and I abide in you. Ako usab ngadto kaninyo. O kamo, gisultihan ako, I am the vine. Ako ang puno sa maong tanom. O kamo, mga sanga. Kay kung ang sanga maputol siya, mawala siya dito sa punuan, sigurado gayod nga mamatay siya. Sigurado gayod. He that abideth in me, katong napabilin diya kanako, o ako na kanila, the same bringeth forth, magapamunga kita sa maayong mga bunga. For without me, ye can do nothing. Dili kamo makahimo kung wala ako busa inyo gikanalan. Kay kamo na isumpay ngadto kang Jesus, o ang gahom ni Jesus nga na kaniya mangkonsab kanato, and he bears the fruit of love to God's glory. Ang himaya sa Ginoo makita diya sa atong kinabuhi. Sa unsang paagi nga ato kini mapangandaman, mga pinangga nako nga makaigsunan, dapat jud nga ato kini pangandaman. Kay muadto tawg langit, usa kini kapanaw, taas nga panaw. Nga sa atong pagpanaw, gikahan ay eksaktong papangandam. How can I prepare for this long journey? Mga kaigsunan, makagalaan. Marcos 16:16, he who believes and is baptized will be saved. Sultihan ko ikaw karong gabi una. Sumala sa gisulti sa balang kasulatan, kadtong nanagtuo, ako ginausob usab pagsulti kaninyo nga ang kaluwasan moabot tungod sa grasya sa Ginoo sa mga tawo nga nagtuo. O sa diha nga nagtuo siya makadawat kang Jesus pinagi sa santos nga bautismo, o siya mamaluwas. Dili si Pastor Kaderma may nagsulti nini, kung dili ang balang kasulatan nga kadtong tanan nga nagtuo sa Ginoo o magpabautismo makaangkon og kaluwasan, usa ka hagit alang sa matawo sa kanato. And tomorrow might be too late to all of us.
We have to decide right now. We have to decide tonight. We have to decide today to accept Jesus Christ, believing in Him. That is our Savior. And we have to accept Jesus Christ through baptism, and we will experience salvation. Repent, therefore, and be converted, that your sins may be blotted out. Walay laing pamaagi mga pinangga nako nga mga kaigsunan. Kanalang paghinulsol sa mga kapakyasan, sa mga sala nga atong nahimo. Ang pagbalik sa Ginoo, igsoon, balik na sa Ginoo. Nay usa kahigala na to. Ingon siya nay, mubalik na gyud ko sa pagpangalagad sa taas nga panahon. Mibiya ko sa ako nga pagpangalagad. Miraculous kadto. Apan giduol siya sa higala, dong, amigo, kuyugi lang mi, karon ra. Kay paghuman nga atong matiwas kining atong trabaho, nga atong gitrabaho, bahala na ka kung magsimba kag balik. Basta ang ako lang mao, among hangyo, kuyugi mi. Mikuyog ang maong higala, sayang una-huna, nga pagkasabado, mubalik na siya sa pagsimba, apan samtang siya nagatrabaho, nahuman niya ng trabaho, minom ang mga higala niya, o gitanyagan siya di na ko, magbago na ko. Apan ingon ang mga higala, kausa na lang, ug mauni ang katapusan, nang hubog sila. Sa ilang pagpamauli, na disgrasya ang ilagisakyan, among giduol nga to sa hospital, makadungog pa siya, among gisultihan, o giampuan, o gisultihan, nga itsalig nimo ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo, o iyang gidawat ang maong challenge, o pila ka mga oras gikan niya to siya namatay. Igsoon, ayaw na paghulat na ng panahon, nga may tabo, kanimo, kanako, karon gabiuna, karon adlaw, isalig itugyan ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo, and the Lord will cleanse your heart, and the Lord will forgive our sins. Si Philip o ang Ethiopiano, inani ka-urgent ang desisyon. Mayon kita, Ginoo, ayaw una. Philip opened his mouth and began at the same scripture and preached unto him, Jesus. Gisultihan ni Filipe ang usa ka Ethiopiano may tungod kang Jesus. O niya, as they went on their way, samtang sila nagapadayon sa ilang pagpanaw, they came into a certain water, o nakakita sila og tubig, o niya, mihulong sila sa kalit, o ang Ginoo kumiingon, tanawa, adunay tubig, here is water, what do hinder me to be baptized? Unsa may makapagupapugong kanako, nga ako pagabautismoan nimo? Nasabtan niya, nga ang bautismo, igsuon, usa kini ka-urgent, kay kini naggiskot may tungod sa kaluwasan. Ingon si Philip, and Philip said, kung ikaw nagtuo ngadto kaniya with all your heart, thou mayest. And he answered and said, I believe that Jesus Christ is the Son of God. Don't wait for another day. Don't wait for another time. Don't say next week. Don't say next month. Don't say next year. Today, that is a challenge. A challenge. I believe that Jesus Christ is the Son of God. And He commanded the chariot to stand still. And he went down both into the water, both Philip and the eunuch, and he baptized him. O gibutismuan nga to sa tubig. Ang eunuko sa diha, nga siya minto nga to sa Ginoo. And when they will come up out of the water, igsoon gikan sa tubig, dili pinagi sa pagwisig-wisig, di pinagi sa pagpalhit, apan pinagi sa tubig, nga dito siya gilubong, and the Spirit of God caught away Philip sa diha, nga nahuman sila silang pagbautismo, sakit lamang nawala si Philip. He went on his way rejoicing. He went on his way rejoicing.
Igsoon, imong ma-experiensyan ang hingpit nga kalipay kuuban sa imong panimalay. Imong anak, ang imong desisyon karong gabi una, ang imong anak, ang imong kapikas sa kinabuhi, nagatanaw kanimo. Ayaw na paghulat. Sa lain na sab nga higayon, usa ikaw magadesider sa pagtugyan sa imong kinabuhi. And now, why are you waiting? Unsa pa may imong gihulat? Arise and be baptized and wash away your sins, calling on the name of the Lord. Ngay usa kalalaki, tingali surusama ni atong gihimo karon sa katapusang gabi sa maong presentasyon. Ngay nakita ang pastor dito sa Loyo. Iyang obserbasyon nga gikan sa pagsugod hantod sa pagtapos. Ngay usa kalalaki nga galingkod ngadto sa likod. Hantod natapos ang maong pagwali sa usa ka pastor. Na mauli na ang uban, apan nagpabilin ang maong lalaki. Kaya gihulat niya nga ang pastor muagi kaniya, o tuod man, ang pastor miagi nga to, o unya iyang giduulan ang maong lalaki. Brad, nalipay ko nga gikan sa pagsugod hantod karon, ana ikaw kanunay. Unsa may atong ikalagad. Kay sa altar call sa mga pastor, wa man sa mitindog. Daghan kayo ang mitindog, mitubag sa altar call sa mga pastor, apan siya dito nagalingkod lamang. Nagapaminaw sa maong pastor. O mingon ang maong lalaki, pastor, pwede ba nga ako kang ibitahan sa akong pulianan ugma sayo sa buntag? Kay business ka to, pagsunod adlaw Sabado, adlaw ipapahulay, adlaw nga balaan, adlaw nga gipanalingan sa Ginoo. Asa man dapit imong balay? Siya nara sa atbang sa atong gimuan og meeting. O sayo sa buntag ang pastor miadto nga to kunya iya nakita sumala sa pagsaysay sa mga lalaki sa dapit ngayang pagatuan. Ingon siya pagkadako aning balaya, mao baka kini. Nga sa akong pagtanaw sa maong lalaki, di man siya mo'y tag-iya, kay nga naman, kay guris na iman, ang iyang panagway ang sininaan. Kay layo man ang gate sa pultahan, naggamit siya doorbell. O taod-taod, migawas ang mong lalaki, nga iyang gika-istorya, anang gabi una. Gipadayon siya nga to sulod sa malayong hilibiyang kadako, nga way laing tao siya ra. O dito gipalingkod, nagsugod ang pagsaysay sa mong lalaki ngadto sa pastor. Kagabi, pastor, wa gid ko mutindog hangtod nga ikaw akong masultian sa tinuod nga panghitabo sa akong kinabuhi. Kaniadto sa ulitaw pa ko, pastor, gisugdi ang pagsaysay ang akong handom nga mamahimo kong dato o kanang handom nahitabo sa akong kinabuhi. Apil sa mong handom, naghandom ko nga makaangkon ko kasawa nga gwapa. O niya asawa nga madalan ako sa libog kalibutan, apan wa ko nagtuo Ginoo. Kaya nga akong pagtumaw nga ang Ginoo mao ang salapi. Ang Ginoo di makahataw kalipay kanako, ang salapi mo'y makahataw kalipay. Akong gisultihan ang nahimo na kong asawa, pastor. O miingon nga to kaniya, ako siyang ingnan, day, ako ikaw hatagan sa tanan nimong gusto dinhi sa kalibutan. Dadon ko ikaw sarang dapit dinhi sa kalibutan, ang tanan nimong gusto ihatag nako kanimo aron lang ka malipay. Apan gisultihan ko niya, pastor. Mao kini ang gisulti niya kanako, pastor. Dong nalipay ko nga nakay inanang nga plano alang nako. Apan sultihan ko ikaw. Ang akong kalipay, dili aning kalibutan na. Ang akong kalipay, dili makaangkon ning dako kayong balay. Nga imo ako gibutang dinhi. Nga hilabyang ka dako. Ang akong kalipay, dili kanang pag-adto sa mga dapit, sa mga lugar, mga nasod, nga libyan kagwapo. Dong akong kalipay mao ni,
gusto nako nga inigbalik sa akong Ginoo, ako ka makauban niya ng langit nga giandam sa Ginoo alang sa mga matarong. Ug ako sa gisultihan, di kaya tinuod kay way Ginoo. Walay Diyos. Mga hunahuna lamang ka na sa mga tao. Hantod ang akong asawa nakasakit. Hantod na matay siya, Pastor. Wa gyud ko magunahuna nga mao na ang may tabo. Sa pagkahibaw na ko, kanay meeting din, mitambong ko, o samtang naminaw ko. Mibalik sa una-una, nako ang gisulti sa akong asawa, dong, wa ko maghandom sa mga butangan ng kalibutan na ang akong handom, nga kung tagaanta sa Ginoo makabatan, makauban nato ang ato makabataan sa langit, ikaw makauban ako sa langit, kay dito magpuyo ta hangtod sa walay katapusan. O tuod man, nagingon among, Pastor, unsay imo desisyon karon? Kining balay nga ako ipuyan di na ni ako. May ganay kay naluoy ang nagpalit nini. Gikan kanako. Og bilakaw sa sayo nga lugar. Og unya mingon nga ikaw ray bantay ani. Ingon siya, Pastor, di nako maghandom pa nga madato aning kalibutan na. Si Abraham gikan sa Ur, paingon ngadto sa yuta nga gisad sa Ginoo, og sayang kamatayon wala say butang gikabilin naning kalibutan na makaisunan, kay nganuman wa sa inheritance. The only thing nga gikabilin na ni yuta igsoon ang iyang lugnanan dito sa Makpila. He bought that area sa cave sa Makpila aron dito niya pahimutang ang iyang mga minahal sa kinabuhi, wa siya inheritance aning kalibutan na, because he's always looking for that better city, and that city is heavenly. Muna ang naa kang Abraham. Muna gusto na ako, Pastor, nga karon i-appeal ko nimo og bautismo. Kay gusto na ko nga makita na ko pag-usab, inigbalik sa akong Ginoo, sa Ginoo sa akong asawa, magkita kami, og dito sa langit magpuyo mi nga malipayon. Kanina ningon ko sa akong brother, nagtawag siya. Ko, I will hold myself not to cry. Not to cry. Ingon ako kaniya, is now the time for us to come together before Jesus Christ. I know He's listening this time, this hour, brothers and sisters, mga pinangga na kung makaisunan. And then after sa among pagsulti, makadyot, 30 minutes after, mitawag siya balik o bingon siya manong to become a 7-day Adventist with my wife and with our children. Praise the Lord for that. And not only looking forward, that only for my brothers and sisters, that includes our mom, and we are waiting for the time that all of us will go together and worship our God who keeps the Sabbath, who gave the Sabbath for this church. And now, why are you waiting? Arise and be baptized. No more tomorrow. No more next week. And wash away your sins, calling on the name of the Lord. This is a challenge now. A challenge to all of us. What ay laing panahon. Ugma, we will be having a baptism. The Bible says in Acts 2:41, 3,000 were baptized in one day. Acts 4:4, there were 5,000 were baptized in one day. And tomorrow, we will be baptizing more than 7,000 in one day tomorrow. Not only here in the South Philippines, but even outside SPOC, South Philippines, uban niya ngadto sa abroad, sa Bolivia, sa Saudi Arabia, bisaning asang dapita na bautismo ngatong pagkahimuon ugma sa buntag sa adlaw pabuhulay. Sa hapon ang uban. Tabangan ta sige no. O karong gabi una, mga pinangga nako nga mga kaisunan. Saksihan nato ang usa katinuod nga bautismo karong gabi una. Makita nato sa ato mga mata ang klase sa bautismo nga gibautismo ni Juan ngadto kang Jesus. Ang gibautismo, klase bautismo nga gihimo ni Philip ngadto sa Eunuco. Karong takna,
dapiton ta kamo sa pagpabilin. Hantod matapos kini nga pagbuhat sa pagbautismo ngadto sa mga tao nga mitugyan silang kidawi, mga tao nga nagtuo ngadto sa Ginoo nga pinaagi sa ilang pagtugyan, pagdawat kang Hesus pinagi sa santos bautismo, maangkon nila ang kaluwasan. Ang Ginoo magpanangin natong tanan, dapiton ta kamo, saksiyan nato ang mga bautismo. Dalaygon ikaw Dios sa walay katapusan, kay ikaw ang among Ginoo nga magbubuhat og manluluwas. Salamat niining mga hamiling kalag nga nagadesisyon sa ilang kinabuhi nga sila magatugyan nga na kanimo. Ang langit nagpista nini mga takda manulunda, alabaw sa tanan ang Ginoo nagakalipay sa inyong desisyon. Mga igsoon namo diha kang Kristo, tungod sa inyong desisyon nga kamo magadawat kang Ginoong Hesus nga inyo nga personal nga manluluwas. Ako nga ministro sa Seventh-day Adventist Church, magabautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Tungod sa ikaw nagasaad sa imong kinabuhi, magatugyan kaniya, magadawat kang Ginoong Hesus nga imong higala, o nagasaad ka magalakaw hangtod sa iyang pagpaday.